magpadayon ta igsoon sa atong diskusyon nga naghisgot igsoon may tungod sa topic na no nga kung unsa o kinsa si Jesus. So ang atong topic is kinsa o unsa si Jesus, mga kaigsunan. So sumala pa diha sa John 14 verse 6 na iyon di igsoon nga Jesus is the way, the truth, and the life. So and sa unahan, nagingon nga walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi sa atong Ginoong Hesus. So kailangan igsoon nga moagi ka sa atong Ginoong Hesus aron ka magkaadto sa amahan, no? Kay sumala igsoon sa Biblia nga ang pagkaamahan igsoon, hallelujah, naasab na kay Hesukristo. Sumala pa igsoon sa Isaias 9 bersikulo 6 nga kining bataan mataw og iyang ngalan pagatawgon og amahan nga way katapusan, no, Dios nga makagagahom. So kaning bataa nga mataw igsoon tawgon sa og amahan nga way katapusan og Dios nga makagahom og prinsipe, no? So way lain igsoon ang titulo sa atong Ginoong Hesukristo, siya ang Dios og amahan nga makagagahom. Sa unsang pamaagi igsoon nahimo sang Dios. So igsoon, praise God, sa diha igsoon, hallelujah, nga giprophesy siya ni propeta Isaias na kining bata at tawgon og Dios nga makagagahom. Sa unsang nga paagi nahimo siyang amahan. The same igsoon giprophesy ni propeta Isaias na kining bata matao og pagatagon siya og amahan nga way katapusan. So kini igsoon ang titulo sa atong Ginoong Hesus is amahan nga way katapusan, Dios nga makagagahom. Now, naada igsoon nagsukad ang atong diskusyon sa mga niaging panahon unya atong gipadayon ug unya dunay mga pangutana, praise God, nga aron taagaan karon pagtagad, no? Apan sa dili pa igsoon usasab sa atong hisgutan kaning sa John 1:1 up to and also John 1:14 nga naghisgot diha nga in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ang kining pulong igsoon Dios. So kining pulong nga igsoon, so mala pa sa John 1:14 kining pulong nga Dios, no, igsoon nahimong tao, mipuyo uban kanato. So way laing igsoon naghisgot kana sa atong or nagpunting kana sa atong Ginoong Hesukristo. Now, ang atong topic, mga igsoon, dunay pangutana nga gipasupot, no, sa ato ang igsoon, no. Di nako igsoon wa ko makaila sa imong insaktong pangalan, pero sa imuhang gigamit is Team Jesus. So sumala ni Team Jesus, mga kaigsunan, iyon ini ang iyang pangutana. Na iyon si Team Jesus, kanang pagka-Diyos sa English or Godhead, mao ba na ang God himself? So ang tubag igsuon, dili sila igsuon separate, kundi these terms are connected to each other. When we say connected igsuon, pariha connected gan may na sila kana ganing connection. So unsaon na to igsuon pag define? So sumala igsuon sa source nga atong gigamit, no, sa atong pag-search, ang God refers to supreme being, the creator. So sumala pa, God is the creator. Unsa day kon igsuon? Ang Dios creator. Unsa man ang Dios creator? Pasabot igsuon ang identity aron sa igsuon hallelujah matawag og Dios is manlalalang. So manlalalang. Then ang Godhead refers of being God or emphasizes of what God is. So unsa kuno ang Dios. So ang kaning duha ka termino, these two terms are kana ganing connected, no? Connected to each other. Kay ang ilahang definition konektado, mga kaigsunan o mga kahigalaan, no? So karon ang pangutana diha, God himself ba na?
So tubagon igsuon, tubagon nato na siya nga kana siya is God. God igsuon Dios. Kay sumala igsuon diha sa John 14 verse 10 miingon sa Hesukristo nga ang katong Dios Amahan, ang Dios Amahan kun igsuon o ang Amahan nga nagpuyo sulod niya mao ang nagbuhat sa iyang, mao ang naghimo sa iyang mga buhat. So gi-claim or gi-confirm sa atong Ginoong Hesukristo nga katong Dios igsuon nga nagpuyo niya, siya ang Amahan nga naghimo sa iyang mga buhat. So ang definition da igsuon sa word nga God is gitawag sa igsuon og the creator, manlalalang, no? So karon igsuon ang pangutana diha natubag siya no nga ang pagka-Dios gina siya kay sumala diha igsuon gi-confirm sa atong Ginoong Hesukristo nga ang nasulod niya katong unsa man Amahan nga nagahimo sa iyang mga buhat. Ang Amahan refers sa Dios. So ang Dios muna sa igsuon Dios na, no? Sunod ikaduha nga pangutana, ang pagsabot diay nimo sa pagka-Dios kay Dios or Theos. So ang tubag igsuon dili sila separate igsuon sa punto, kay ang word nga God referring kung unsa siya, kung creator siya o di. So ang word nga God is manlalalang or creator. Ang Godhead nag-refer siya kung unsa man ang Dios, mao gihapon creator gihapon. So di nimo sa igsoon i-separate, di sa mahimo igsoon nga ilahi nimo ang Godhead sa God. Now mao na igsoon nga ato nang gitubag nga sumala igsoon gi-confirm ni Jesus Christ diha sa John 14 verse 10 nga sumala pa igsuon ang Amahan, no, nga naa sa sulod niya mao ang naghimo sa iyang mga buhat. So kato kuno igsuon ang Amahan nga sa sulod niya mao naghimo sa iyang mga buhat. Pasabot igsuon katong Amahan creator magbubuhat. So 100% igsuon nga ang nagpuyo igsuon niya ang pagka-Dios o kana igsuon dili separate igsuon sa gitawag og Dios ngano man sumala pa niya magbubuhat man, no? Ingon si Hesukristo ang Amahan nga nagpuyo sulod nako mao ang naghimo sa iyang mga buhat. So mandala lang ang Amahan Dios. So tubag na igsuon ang imuha nga pangutana, igsuon nga Team Jesus. Sunod ang imong sulod nga pangutana, nagpasabot ba, no? Nagpasabot ba ang imong sulod nga pangutana igsuon, nagpasabot ba nga gianak, okay, subuna ko ang pangutana nimo, nagpasabot ba nga ang gianak nga Son of God dili Dios? So ang tubag igsuon dili lagi matawag og Dios ng anak, no? Dili lagi sa matawag og Dios ang anak tungod kay gianak ganing Maria. How come sigsuon ang isa ka tao ianak ni Maria, ang nag-anak tao, tapos ang gianak Dios? So asa naman dapita diha ang logic, ang kind of reasoning, pangatarungan panabot? Kaya ang word logic imong pagsabot. Asa naman dapita kung moingon karon nga ang Son of God gitawag siya Dios? So ang tubag igsoon dili gid sa Dios. Ngano mang dili man Dios ang Son of God? Kay ang anak man gud igsoon gitawag sa refers niya sa human flesh. Ang word igsoon nga flesh lawas. O kato mga igsoon mo na sa gianak ni Maria. Mateo 1:21 mao na igsoon nag-refer ni Jesus Christ nga gianak ni Maria sa iyang tawhanong lawas. Okay? So mga mo na igsoon ang tubag. Unya dugang clarification, no? Nganong dili Dios kanang Son of God. Napalangdaan sa term nga Son of God, dili gid sa Dios.
Gawas kung may sa God the Son, Dios na siya. Kung naapay mabasa igsoon, kung mabasa diya God the Son, di Dios. Pero kay ang gisgutan diya Son of God. Unsa man diya igsoon ang pasabot sa Son of God. Sumala sa John 3:16 nga gitawag igsoon og bigaten Son. Unsa ning word igsoon nga bigaten? Kay sa John 3:16 gitawag igsoon ang gihatag sa Dios Amahan, no? Nga Son, gitawag man siya bigaten Son. So unsa man diya igala og igsoon kaning gitawag og bigaten Son. Ang word bigaten divine igsoon ang bigaten igsoon. Ang word bigaten is gitawag na siya sa John 3:16, gitawag na sa igsoon og there is a beginning and also an ending. So dunay sinugdanan di igsoon kining bigaten, dunay katapusan ang bigaten. Okay. So dunay sinugdanan og dunay katapusan ang iyang pagka-Son of God. Now, unsa man ang Dios? Ang pangutana igsoon, ang Dios unsa man siya? May sinugdanan? May katapusan ba? Ang tubag di. Unsa man ang sulti igsoon? Diha sa 1 Timothy chapter 1 verse 17, unsa man diha igsoon ang nakasulti? Unsa man ang nakastate diha sa 1 Timothy chapter 1 verse 17? No? Sumala pa diha igsoon nag-refer kung unsa ang Dios. Sumala pa, God is immortal. God is eternal. No? God is invisible. Maghisgot ta igsoon og eternal, wala say katapusan. Wala say sinugdanan. There is wala say sinugdanan, wala usab siya katapusan. Mo na gitawag igsoon og eternal, immortal, walay kamatayon, invisible, dili makita. So karon igsoon ang imong pangutana nga dili ba diay Dios kining Son of God? Klaro kaya ang tubag igsoon nga dili sa Dios. Nga naman ang Dios igsoon eternal, ang Dios immortal, ang Dios unsa man invisible, no? O mahisgot tag eternal, wala say sinugdanan o wala siya katapusan. Unlike sa Son of God, sumala sa John 3:16 gitawag siya og bigaten Son. Ang bigaten, there is a beginning and there is an ending. So may pasimula, may wakas, no? Doon na say katapusan igsuon. So unya ang Biblia nag-ingon man igsuon nga walay katapusan, eternal ang Dios. So dili sa mahitabo nga Dios kining Son of God. Kung ang Son of God nag-refer ka na higala og mga soki nako no nga mga naglantaw anin, ang Son of God nag-refer ka na siya sa gitawag og sa tawhanong lawas, human flesh. Son igsoon nag-refer sa iyang human flesh katong gianak ni Maria. Mo to say human flesh mga kaigsuonan o mga kaigalaan, no? So next is ang sunod nga pangutana sa Colossus 2:9, kanang Godhead nga imong pagsabot, Dios or Theos. Sa Colossus 2:9 igsoon pating klaruhan na atong basahon kung unsa man ang mabasa sa Colossus 2:9. Dios ba or Theos ba na siya? So ang tubag igsuon dili lang sa Dios. Okay? Na Colossus 2:9. Okay? Sumala igsoon sa Colossus 2:9 nag-ingon diha nga kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. No, in English nag-ingon sa igsoon nga for in him dwelt all the fullness of the Godhead bodily. So diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. Ang gisgutan diha igsoon duha binakabuk. Kanang gitawag igsoon og diha kaniya for in him. Him refer kay Hesukristo, refer sa iyahang tawhanong kahimtang. Okay? And
sa iyang tawhanong kahimtang nagdwell, nagpuyo ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. So igsuon ang pangutanan nimo natubag siya, no, nga ang gipuy-an igsuon lawas ug ang nagpuyo Dios. Mingon na po karon basig moingon ka nga ang Godhead di ay pareha dira sa kanang gitawag og God. Sa ako nang giyon igsuon, lahi man siya og mga terms pero ang ilaha nga definition similar. Ang God nag-refer igsuon sa pagiging creator. Ang Godhead igsuon nag-refer of who is God. So unsa man ang Dios, manlalalang creator. O sumala igsuon usbunako, no, sa John chapter 14 verse 10 nag-ingon diha nga ang Dios yung si Kristo igsuon sa John chapter 14 verse 10 nga ang amahan nga nagpuyo sulod nako mao'y nagbuhat o mao'y naghimo sa iyang mga buhat. So katuday kung naigsuon ang amahan, kinsa man ang amahan, ang Dios, o nagpuyo sulod niya mao ang naghimo sa iyang mga buhat. Sumala na ni Kristo, dili na sumala nako, ha. So tubag ang imong pangutana, no, igsuong Team Jesus. Salamat kasi yung pangutana, natubag ang imong pangutana nga bisan mo gamit pa ka Godhead, mo gamit pa ka God, lahi-lahi man silang terms igsuon, pero ang gipunting niya diha nag-refer gyapon sa Dios. Okay? O gipamatud-an dinha sa John chapter 14 verse 10 nga kanang nagpuyo lagi mao na siya ang amahan nga magbubuhat, gi-confirm pa na sa atong Ginoong Hesukristo. So igsuon nga namin nangutana nga kana ang imong pangutana tubag siya, no, nga Dios siya ang amahan nga manlalalang, no, basin na po ka nga dili man sa word nga Dios. Murag kailangan na ta igsoon mo gamit ana og logic ba, no, classes panabot nga maghisgot kay amahan, way laing amahan muna ang Dios. Ug unya sumala ni Hesukristo ang amahan nga nagpuyo sulod niya mao ang nagbuhat or naghimo sa iyang mga buhat. So katong amahan mao nga Dios, mao to siya ang nagpuyo niya, mao ang naghimo sa iyang mga buhat, no. So muna tubag ang imong pangutana sa Colosas 2:9 ba, kada bang Godhead diya nga imong gipasabot Dios or Theos. So dili sila igsuon different, dili sila lahi. Igsuon kinahanglan ra nimo nga tun-an kini aron imong masabtan. Tungod kay ang Biblia nagpamatuod nga nagpuyo dito, og si Jesus Christ nag-confirm nga ang nagpuyo niya ang amahan nga manlalalang. So bisag mayon pa karon nga lahi lagi ang imong pag-define sa mga references. Igsuon matawag magud sa referensya kung mo konektar sa Biblia. Pero kung di ka sa mo konektar sa Biblia, ang tawag ana dili na sa referensya, no, difference na siya, no, difference, no, lahi, no, diferensya, no, muna igsoon ang tawag din sa referensya. Now kinahanglan igsoon ato usa nga basihan kuhaon nato ang konteksto sa Biblia, usa nato lang taon sa unsa nga source. Kung dili man isa mo konektar, di na sa referensya, diferensya na siya, no. So mo igsoon kinahanglan nimo nga una lang taon sa Biblia, kung mo connect ba dito, pag di sa mo connect problematic igsoon ang maong referensya nga iyong gamiton pag di mo connect sa Biblia, no. So tubag igsoon ang imong unang imong ikaupat nga pangutana. Sunod aritas ikalima, no, daghan salamat dai sa ato nga watchers, no, sis Cristilin, no, sis Cristilin ug niya ang akong ex nga girlfriend, no, nag-watching, salamat kayo, no, sa support. And una ta sa ato nga sa ari sa ikalima nga pangutana, sumala sa imong pangutana igsuon, sa diyang naghimo siya lawas base sa imong premise, kanus ama ni puyo ang Dios sa lawas, before or after birth, palihog tubaga. So kini igsuon nga pangutana munang niyon ko nimo sa akong comment nga doon na kay pangutana nga kanang gitawag baga ni og failure, pakyas, no,
Doon ay pangutana igsuon nga dili sa angayan nga tubag ang tungod kay gawas siya sa topic. Nga naman igsuon. Unsa man ang Colossus 2:9? No? Ang Colossus 2:9 nag-iyon dia for in him. Him refer kung kinsa. No? Kinsa man na him refer sa atong Ginoong Kristo. Dwell all the fullness unsa man tong misulod, unsa man tong nagpuyo ang pagka-Dios. Ang naa diha igsuon sa Colossus 2:9 naa diha ang gitawag og who and what. Unsa ning who and what? Praise God, who refers to him which is Jesus Christ. And what? Unsa man na siya, unsa man ang mingsulod, ang pagka-Dios. Wala man dito igsoon makita tong when, kanusa gipuy-an. No? Wala man dito gisgutan kung kanusa gipuy-an. Kay ngano man, sumala sa teksto Colossus 2:9 kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. Naghisgot ra siya og kanang kaniya nagtudlo kay Hesukristo o kana ganing sa pagka-Dios. Who and what? Kinsa man ang gipuy-an? Jesus Christ ang ihang tawhanong kahimtang. Unsa man ang nipuyo? Ang pagka-Dios. Wala man naghisgot sa Colossus 2:9 nga naghisgot siya og kana baganing ang kana baganing nagpuyo. Wala sa naghisgot igsoon og ang nagpuyo nga Dios doon na say specific nga time. No, nasa specific nga time nga after birth ba or before birth ba? Wa man siya. So ang pangutana igsoon gitawag na sa igsoon og invalid. Invalid or palpak nga pangutana. No, palpak. Dili sa madawat nga pangutana tungod kay gawas manggod sa topic. Gawas sa bersikulo sa Colossus 2:9. So karon kung tubagon ako ng imong pangutana nga invalid, ang pangutana nga sayop tapos ako sang tubagon, ang mahitabo igsoon duha natang sayop. No? So dili sa angayad igsoon nga tubagon, kundi ang akong advice sa imo igsoong Team Jesus, alayon na tag reform sa imong pangutana kay anytime igsoon ipangutana kay ato ng tubagon, i-reform lang ang imong pangutana kay ato ng usbog tubag. Basta mo coincide siya sa teksto nga imong gi-quote. No? Colossus 2:9 ingon ka nakabase sa premise nako. Tinuod na ako'y premise ug ang imong pangutana kunuha nakabase sa premise. Pero sultihan ko ikaw igsuon ang premise nako igsuon wala man igsoon naghisgot kung kanus agipuy-an. O ang Colossus 2:9 wala sa naghisgot og kanus agipuy-an. Pero ang imong gipangutana igsoon kanus agipuy-an, gi-quote nimo akong premise o ang akong premise sumala sa Colossus 2:9. So di ba invalid ang imong pangutana? Dili sa pwede igsuon, invalid siya, failure ang pangutana. Una nga ako ra nga kanang advice nimo i-reforma lang, no? Alain tag reform sa pangutana kay atong tubagon. Kanang siyang mo coincide siya sa teksto nga atong gigamit. Ay kaduha igsuon sa ako nang giingon dili ko pwedeng mutubag og pangutana nga gawas sa topic. Kay kung mutubag ko og pangutana nga gawas sa topic, kung ang imong pangutana halimbawa nag-quote man ka sa akong premise o ang akong premise nakabase sa Colossus 2:9 karon ang pangutana nimo kining kanus gipuy-an sa Colossus 2:9 wa gisa naghisgot igsoon og time kung kanus gipuy-an mo nang ang imong pangutana out sa topic, invalid siya nga pangutana, no? Invalid ang imong pangutana igsoon, palpak kining klase sa imong pangutana mo nang nako itanbag nimo alayon ra ikon lang, no? Paki-reform lang sa imong pangutana dahil ibalik og pangutana kay ato nang tubagon basta mo siya related siya sa teksto nga atong gisgutan o niya make sure lang yun igsoon, no? Nga mo connect siya bulahan makalusot ang imong pangutana unya atong matubag, no? Kaya pangutana mo rin gitaw igsoon og kada ganing palpak, palpak ning pangutana kay di man siya or invalid siya
no, kadi man gid sa pwedeng tubagon tungod kay ang imong gi-quote Kolosas 2:9 unya mausab na akong gi-premise unya karon wala man didto igsoon sa konteksto ang imong pangutana. So sayop, no, invalid ang imong pangutana igsoon. So last na kong advice nimo, kani nga question kay invalid man ni siya, alayon tag reforma ani. Bulahan ato ning tubagon sa sunod nato nga programa. Kay permira ta igsoon nga dunay program. Ikaduha, sa ikaunom igsoon nga pangutana, nag-ingon ka diha ano nga gi-quote sab nimo gihapon ang Kolosas 2:9, no? Nga matud nimo gi-quote nimo akong puan. Premise, ingon ka sa Kolosas 2:9 matud nimo ang lawas nga gipuy-an dili Dios. Kaklaro diha ang himao si Kristo nga gipuy-an. Igsuon, maingon ko igsuon og fallacy. Nangutana ka, tapos naapog gay gisupport igsuon nga imo nga stand. Unsa guning klasiyas pangutana god? Ang pangutana igsuon lunlon lang pangutana ay naingon igsuon nga kaklaro diha ang himao si Kristo nga gipuy-an. Ayaw na paghimo og kana gayong pangutana nga murag himo ga depinsay noon ka ga expose ka sa imong stand. Pangutana ra diha igsuon nga wala nay base gani ba, wala sa gani halo nga stand nimo kay nangutana man ka. Oh, mo na iyong igsuon ang imong pangutana murag nawala kas imong logic, murag gamitan pa nimo logical statement pero maklaro igsuon no? Nawala kasi imong logic. Ha? Nawala kasi imong logic son. Kay sumala nimo. Gikot nimo igsuon ang akong gigamit nga bersikulo nga Kolosas 2:9. Nga matud nimo ang lawas nga gipuy-an dili Dios. Tinuod igsuon kanang lawas sa di gina Dios. Ako nang gidiscuss. Nya ingon ka kaklaro diha ang him mao si Kristo nga gipuy-an. Ayaw na gud ayaw na gud sa igsoon paghimo og stand kay nangutan naman ka. So kung mangutana ka ayaw pag stand, no? Para di mahimong fallacy. Ang word fallacy igsoon especially biyon kaklaro diha ang hima o si Kristo nga gipuy-an. O ara ba kay bersikulo igsoon nga gipanggamit ba nga kana ganing musupport sa imong nga pamahayag, sa imong nga mga pangutana nga mayon kag fallacy, mayon kag logical statement. Unsa pa igsoon wa jud kay mga gipang-quote nga verse ang imo igsoon pulos lang gagamit sa mga termino pero wa jud kay gi-quote in town, no? Supak lang ang supak pero wa jud kay gi-quote nga verse. Unya sumala pa sa term igsoon nga gitawag og fallacy, no? Usa diha nga gitawag sa og fallacy kada bang kanang misleading. Ang fallacy is misleading. Gimislead di mo igsuon, naghimo ka og misleading nga pamaagi tungod kay naghimo ka og information stand ka nga wala kay basihanan, no? Opinion na lamang, misleading na igsuon o man kay basihanan, no? So misleading na igsuon ang imong nga kana ganing mayong kaigsuon nga kaklaro diha pero wa ka gi-quote usa na ka klase pag mislead igsuon, no? So next ato sa ning ipadayon ang Kolosas, no? Kay ikaw man ni pangutanan nimo. So ang tubag diha klaro jud kay, no? Nga kanang imong pangutana, praise God, nga kaklaro diha ang him mao si Kristo nga gipuy-an. Ayaw mangutana gani ka, ayaw og kana ganing pagpabarog, kinangutana man ka. Once mangutana ka, lunlun pangutana. Ayaw pagpabarog. Kay kung magpabarog ka, dili na napangutana. Invalid na igsuon. No? So ang tubag igsuon, ang kaniya manggudiha nagtudlo kana sa human flesh. No? For in him dwelleth, or in him it means kaniya. Kanang kaniya is nagtudlo kana sa human flesh ni Jesus Christ. No? Unya dili Dios ang flesh. Kay ngano man? Kay kung Dios pa, nganong puy-an pa man sa pagka-Dios? So diyan na ang laay igsuon. Kung Dios pa ang pagka-flesh, no?
nga gusto gini mong ibang ipagawas nga kani gining lawasa Dios lagi na. Kung kanang lawasa Dios pa na, ngano puy-an pa man sa pagka Dios nga sumala ni Kristo. John 14 verse 10, ang nagpuyo niya ang amahan manlalalang. So katong amahan nga maglalalang nagpuyo ni Kristo, sumala nimo katong si Kristo nga lawas nga gipuy-an Dios to siya, kanong puy-an pa man siya sa amahan nga manlalalang. So asa na nabita ang imong gitawag igsuon og logic insaktong panabot, no? Ako rang gibalik sa imo ang imong gipanghapak sa kuha nga kanang logic nga term. Asa naman di ang logic ron, no? Usmo na ako igsuon ang logic sa Cebuano gitawag ni sa igsuon og husto nga panabot. So asa naman di napita ang husto nimo nga panabot kung mingon ka nga kanang Dios nga lawas, kanang lawasa Dios o niya puy-an pud sa pagka Dios. Asa naman ang logic diha? Ang resulta diha igsoon kanang pamahayaga kada nga klase igsoon nga sa imuha nga stand nga gusto nimo nga ipagawas, magiging problematic na sa nga klase stand, no? Problematic na siya nga klase sa stand igsoon, no? Problematic, no? Una nga mangutana gani ka para dili may mong invalid, lunlon pangutana, ayaw pag stand, ayaw pag himo og pagbarog, kundi wa man ka di man panahon igsoon sa pagpabarog, kundi panahon sa pangutana. So ang imuang trabaho is mangutana, dili ka magpabarog, no? Ayaw pag yung di nga kaklaro diha nagpabarog na ka na igsoon. Asa naman ang logic din napita, no? So mo na igsoon ako ang gibalik sa imo ang gipanghapak nimo nga gitawag nimo og mga akong logical statement. Ikaramay na igo sa imong gitawag nga logical statement. Asa naman napita ang insaktong panabot diha, no? So wala ko intention igsoon nga kana bagan ibang dili ni sa igsoon pag kana bagan ibang wala ko nagpasakit og tao istorya. Ang ako igsoon, ako ra gibalik sa imo kung unsay imong gibatos ko. Asa naman napita diri, okay? So ang pangutana man god kinahanglan igsoon tubagon basta connected or coincide sa teksto nga imong gi-quote. Pero di sa coincide sa teksto imong gi-quote, dili sa pwedeng tubagon na naman. Pag tubagon na ko na siya, kung sayop ang imuha nga question or invalid ang imong question na ta na ma-invalid. Okay? So ikapito nga pangutana, iyon ka base sa imong logic nga ang gipuy-an dili Dios kay lawas lang kini. So kana igsuon tinuod kina nag-ingon jud ko nga ang lawas ang gipuy-an dili Dios kay lawas kini. So ang pangutana nimo base sa imong logic nga ang gipuy-an dili Dios kay lawas lang kini, which is ang anak. Of course ang anak ginaigsuon, no? Ya, sa imong programa susi sa kamatuoran, pwede ba nimong susihon ang Biblia nga si Kristo gipuy-an dili Dios? Kaklaro naman kay na igsuon. Kaklaro na kay na mingon si Kristo diha igsuon sa John 14 verse 12 nga ang amahan nagpuyo sulod nako mao ang naghimo sa iyang mga buhat. Gi-confirm na ni Jesus Christ nga ang amahan ko no nagpuyo sulod niya, naghimo sa iyang mga buhat. Ang amahan manlalalang ang amahan, nagpuyo sa sulod niya, matod ni Jesus Christ. So katong nagpuyo Dios, manlalalang, no? So karon igsuon ako jong gisusi ang Biblia, no? Akong gisusi ang Biblia, no? Nga ang gipuy-an dili Dios. Kay kung Dios pa nang gipuy-an, kanang puy-an pa man sa amahan nga manlalalang. Diba? So, mo na igsoon, tubag na ang iyong pangutana. Okay? Sunod, ikawalo nga pangutana, ubay-ubay medyo nga pangutana diri, asa nga teksto nga ang gipuy-an nga si Kristo dili Dios kay lawas lang kini. Unsaon magpahatag na ko igsoon og teksto nga ang imong pangutana invalid man?
Invalid ang pangutana, muhatag og teksto. Mo naging son ang pangutana nga invalid, pag tubago na kuno siya, duha na tang invalid. So kailangan igsoon i-reform ang imong pangutana para matubag sa insakto. Insaktuha ang imong pangutana para maitubag sa insakto nga tubag. No? Kay kung tubago na ko ang imong invalid nga pangutana, duha na tang mga sayop ani ron. No? Dahiwa na tang mga sayop. So dili matubag, dili angay tubagon, ngano man invalid, failure, palpak kining klases pangutana. So tungod kay invalid man siya, tungod kay invalid imong pangutana, palpak gid na siya. Ang tawag na palpak. Kay kung Dios pa ang maong lawas sa usbon ko, kay kung Dios pa ang maong lawas, okay, anong puyan sa paman sa pagka-Dios? Kaya balik na ko igsoon nga kung Dios pa ang lawas, nganong puyan man sa pagka-Dios? So diha na igsoon ang logic. Klaro. No? Klaro kay igsoon. Gisusig na ako kung Dios pa nang lawasa, nganong puyan pa man sa pagka-Dios? Nganong miyon pa man si Kristo? Si Jesus Christ, sumala sa John 14 verse 10 nga ang amahan nga mandalalang nagpuyo sulod niya. Kung si Kristo di ay kanang lawas niya, Dios na. So asa namang logic din napita? Imo mong balik-balikan diha. Asa naman ang imong logic? Ang imuha nga kana agad ibang gitawag igsoon pagsabot, insaktong pagsabot, no? Sa konteksto. Asa naman napita? Kay kung nakasabot pa kas konteksto, ang imong pangutana unta insakto. Wa makakasabot sa konteksto, so mahimo igsoon nga invalid ang imong pangutana. No? So mo na, no? Sa ikasiyam nga pangutana, sa iyong pangutana igsoon ni gamit ka og 1 John verse 14. John 1 verse 14. The word was made flesh. Unya mingon ka nga gisudlan dili Dios. Di ba wala sa logic? Mao na ilaay daron. Ako nang na-expose igsoon. Klaro na kayo na, no? Sa John 1:14 kanang John 1:1 kanang word diha Dios. Sa John 1:14 kanang word diha nagpakatao. Pero wala sa nag-ingon igsuon nga kanang lawas igsuon, kanang lawasa ba Dios. Ang giyon diha igsuon ang Dios nagpakatao, wala nag-ingon nga ang kanang lawas Dios. Kay sublion ko kay kung Dios pa nang lawasa, dili na unta puy-an sa amahan nga manlalalang sumala ni Jesus Christ nga mabasa diha sa John 14 verse 10. So klaro ang pangutana igsuon, klaro ang tubag, natubag ang pangutana, unya nasabtan igsuon, klaro kay igsuon, doon na nagbase ta igsuon sa insaktong pagsabot kung unsay mabasa sa Biblia, naasab na to gibase nga tumang tubag. So klase igsoon mo ni sa igsoon nga ang gitawag ni igsoon og kana ba ganing logical kanang statement daw, logical statement. Mo na igsoon libre ka nga kana ba ganing mo komento ka, any comments igsoon libre ka, pero kinahanglan nga mo coincide siya sa mga konteksto nga imong gamiton. Kay lisod man pod, no, kung mugawas na sa konteksto, no? Kay ang akong tubag igsuon, ang sakto gyud igsuon nga paggamit sa Biblia kanang imuha nga gamito ng iyang exact nga konteksto. Unya kung mangutana ka, inline pud siya sa context, inline siya kung unsay naa sa verse nga gigamit, no? Muna yung igsuon sakto gyud ang akong logic, inline sa context, pero ang imong pangutana palpak, no? No? So mo na igsoon ang imong gipanggamit, ang gipanggamit nimo nga gipangbato sa kuha, fallacy statement, gitawag pa nimo logic, di ba? Logical statement. So unsa na imong gihapak sa kuha, pero ang imong gipanghapak igsuon, hallelujah, di balik gyud sa imuha.
No, pero bisan ni ana na ako i-advise nimo kanang imong mga invalid sa akong gisgon karon, kanang mga invalid nga imong gipang pangutana i-reform na gud na. I-reforma ang imong pangutana, ibalik o pangutana sa kuha. Pero make sure igsuon nga Team Jesus nga kanang imong pangutana mo coincide na sa teksto. No? Kay kung di isa mo coincide sa teksto, kung di isa mo coincide sa teksto, invalid gihapon, di gihapon matubag. So useless ang imong pangutana. So dapat igsoon study higid maayo ang konteksto, study pagbahay igsoon kung unsa ang ako nga statement, dayon inline sa ako nga statement. Ayaw og pangutana nga gawas sa akong topic. Kaya ang tawag ana invalid. Failure igsoon. Okay? So sa tanan igsoon nga pangutana nimo, ako ra pong gibalik nimo. No? Nangutana ka igsoon og theos. So gitubag nako ang theos is a Greek noun meaning God. Greek noun kining gitawag og theos. Ang pasabot sa theos, God or Dios. So mo na igsoon. Ang fallacy gitawag sa igsoon og failure in reasoning that renders argument invalid, misleading, false premises, and etc. Ang ako mga premise na kabase igsoon sa mga konteksto nga akong igamit, pero ang imong mga pangutana out sa topic. So makaingon ta igsoon nga kung tubagon ang ubay mong pangutana nga gawa sa topic, kung nasayop mangha, kung na kana gani gitawag igsoon og palpak mangha ang mong pangutana or invalid ang mong pangutana. So kung tubagon ako ang invalid or palpak nga pangutana, sa ako nang gingon duha na tang nga palpak. No? So nara ko advice mo kanunay, i-reforma ang imong pangutana, ibalik o pangutana dapat coincide na sa teksto nga akong gikuhaan sa ako nga premise. So daghang salamat, no. Salamat kayo, no, sa kahigayunan. Welcome gihapon ka, no, Team Jesus, no, sa pangutana, no, pinaagi sa programang Usisa sa Kamatuoran, no. So muna igsoon ang word pod nga logic in Greek igsoon gitawag sa logikos. Okay? Logic from logos word reason. Muna igsoon ang logic pangatarungan, sa Tagalog ba pangatarungan, sa Tagalog is katwiran, pangangatwiran, pangatarungan, no. Sa sa atong pinulungan is gitawag sa igsoon og husto nga panabot. So kinahanglan ka igsoon nga gamito nimo sabton pag-ayo nimo igsoon para mo inline kay sumala pa nimo ang ato ang kanabagan ni nga premises, ang ato ang statement is kana siyang layo ra, no. So ang imong mga pangutana mo ipirting layo no. So wala tay gi kuan igsoong Team Jesus, pero sa ako walang diri, ako rang gibalik sa imo ang ipangbato nimo nga mga termino nga logical statement, fallacy, unsa pa na igsoon, ako rang gibalik sa imo nga ang imo di ang pangutana invalid. Unya kung mangutana ka, ayaw sagli og kana ba ganing nagbarog ka, no. Kung sa ikang mangutana ka igsoon, dapat pulos pangutana, ayaw na og pagstand. Nagstand ka tapos imong gipangutana, ayaw ana kay panahon man sa imo pamunguta, di panahon sa pag-stand igsoon. So mo na, no. So daghang salamat kayo, daghang salamat, no, sa higayon mga kaigalaan ng mga kaigsuunan o sa ato mga live viewers diha. Salamat, no, sa inyong paglantaw. Ang hinaot ko nga nakahatag kini katabang, no, sa ato ang pagtuon kining atong nahisgutan karon nga kini di ang Dios igsuon. Si Jesus kay suduna sa duha ka kinaiyahan, kanang iyaha nga pagka Dios ug iyahang tawhanon. Ang pangutana igsuon, dunay pangutana sa igsuon nga kanang pagka Dios ba
God himself ba na siya. Mayon ko igsoon dili na siya dili siya igsoon lahi tungod kay ang God or ang Godhead igsoon og ang God parehas lang silang gatudlo kay ang God refers to gitawag igsoon og the creator. So manlala lang ang Godhead naghisgot sa bisag igsoon nagtudlo siya sa gitawag og kana ganing what is God. So unsa man ang Dios manlala lang. So ang pangutana katubang lawasa nga gianak ni Maria, Dios ba to? Ang tubag dili. Kay ang lawas igsuon gitawag na siya og dunay may kamatayon buning lawas. Dunay sinugdanan og dunay siya katapusan. No? Usman ako sa John 3:16 ang gitawag na is begotten son. Ang word nga begotten dunay sinugdanan og dunay katapusan. So dili sa matawag og Dios ang lawas tungod kay may sinugdanan og dunay katapusan. Unsa man di ang Dios sa 1 Timothy no chapter 1 igsuon. No, recap na lang siya. Unsa man ang Dios? Praise God. Sa 1 Timothy naghisgot ang Dios diha igsuon 1 Timothy chapter 1 verse 17. Naghisgot diya kung unsa ang Dios kuno sumala sa 1 Timothy chapter 1 verse 17. God is eternal, immortal, invisible. Unsa day kuno ang Dios? Eternal. May hisgot kag eternal walay unsa man katapusan. Immortal walay kamatayon. So natapos ba ang pagka-Dios? Ang tubag no. Namatay ba ang Dios? Ang tubag no. So ang namatay igsuon katong lawas nga gianak ni Maria igsuon, gibuntis ni Maria o katong lawas sa mao to sa ang lalang sa Espiritu Santo nga matud pa sa Colossus 2:9 kay diha kaniya it means kay Kristo ang iyang lawas, hallelujah, nagrefer kay Kristo o katong lawasa gipuy-an sa tibok pagka Dios. So katong lawasa kung Dios pato siya igsuon nga Team Jesus, kung Dios patong lawasa nganong puy-an pa man sa pagka Dios. So imo kong gihapak sa termino igsuon nga asa naman dapita ang akong logical statement. Ang imong pangutana igsuon invalid. Asa naman giunsa naman nimo igsuon pag-apply ka ng gitawag nimo logic. Kay ang logic igsuon insakto nga panabot. No? Insakto nga panabot. Kung nakasabot pa ka igsuon nga ang lawas Dios. Kung nakasabot pa ka igsuon Team Jesus sa kanang Dios diha, kanang lawas diha Dios. Hallelujah. Unya duna sa Dios nga mipuyo. Kung nakasabot pa ka ana, di ta ka mangutana sa imong invalid nga pangutana. Pero kay wa man ka nakasabot gud sa imong pangutana o sa bersikulo mo nang makaana ko nga invalid igsuon na failure ka sa imong pangutana. No? So wala gid ko igsoy laing tumong igsoon pagtubag lang sa imong gipanghapak nga mga istorya, imong nga allegation nga yung ka nga kanang gitawag nimo fallacy, logical statement, etc. Wala igsoon. Wala na nakaapekto kundi ang napiktahan ang iyong pangutana. Kay ikaw da igsoon ang utana, wa pud ka kasabot sa iyong pangutana. No, kaya ang iyong pangutana katubang lawasa nga gipuy-an dili ba dita Dios. Ang logic diha kung Dios patong lawasa nganong gipuy-an pa man sa pagka Dios. Mo nay logic. Kung Dios pa ang lawas, insaktong pagsabot ba? Applyon na to ang saktong pagpanabot igsuon. Kung katong lawasa Dios pa, nganong puy-an pa man siya sa pagka Dios. Sumwala sa Colossus 2:9, for in Him dwell the fullness of the Godhead. For in Him refers ni Jesus Christ sa iyang tawhan ng lawas. Nagpuyo ang tibok pagka Dios. Kung katong gipuy-an Dios pa, kanong katong gipuy-an nga lawas Dios pa to, kanong puy-an pa sa pagka Dios. Dili ba problematic na? So problematic. Mugawas maguna sa igsoon nga pamahayag. Pag maghisgot ka gani ka nga ang Dios, ang gitawag og Dios gani, ang lawas Dios, mugawas sa maguna nga kung atong i-confirm karon nga granting no bisag dili ko uyon uyon mo dayon nga ang kanang Dios diha igsoon kanang lawas Dios paglansang sa cross moingon mo katong Dios apil kamatay
So ang Dios way kamatayon, conflict gihapon. Kay mo karon ang Dios namatay. So winta nga katong Dios lawas, namatay di ang Dios. Di gihapon pwede kay ang conflict sa bersikulo. God is immortal, way kamatayon. Mo naigsoon nga ang imo pangutana di sa madawat, invalid igsoon. So kinahanglan ra nga imo ra unsa man reforma ang imong pangutana. So sa kadaghan sa pulo nga pangutana ako nang natubag o niya naamon ko yung mga pangutana nga akong kuan nga i-reforma, alayon tag reform sa pangutana, ibalik igsoon nga Team Jesus. Okay? So karon napamantay oras, no? Napatay oras, no? Gamay-gamay ang atong oras igsoon. Praise God. Atong ibadayon kining naghisgot man kaigsunan sa kung kinsa og unsa si Jesus. Okay? So sumala igsuon sa atong nisgutan dinha sa diha sa John 1:1 and John 1:14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kining Word mao ang Dios. Unya sa John 1:14, and the Word was made flesh. Kaning Word nahimong tawo, mipuyo uban nato. So kaning Word igsuon nahimong tawo, mipuyo uban nato. Wa na nahisgot igsuon, hallelujah, nga maghisgot na gani kag Word. Praise God. Naghisgot na og God the Son. Okay? Wa na nahisgot igsuon. Ang Word diha was with God, no? Og mipuyo uban nato. Kay pag iyon ka nga katong God the Son igsuon, nisulob diha ni Kristo. Sayop na po na kayo. Sayop na igsuon. Kay nga naman adunay usa ka Dios, Malakias 2:10. Adunay usa lamang kaamahan og usa ka Dios nga nagbuhat kanato. There is only one God nga nagbuhat nga manlalalang. Og kana nga Dios gi-explain kana sa John 1:14 nga kanang word nga Dios nahimong tao. It does not mean pag kang nahimong tao na appeal igsoon na package sa lawas nga nahimo pug appeal ang Dios. Wala ang gihimo diha igsoon mao bitang ingon tong sumala pa sa usa ka anghel, ayaw ingon sa kang Jose, ingon sa ayaw og pagpanuko og bulag kang Maria kay kanang imong gilansa, kanang iyang gibuntis lalang sa Espiritu Santo. So maghisgot kag lalang, binuhat sa Dios ang iyang lawas. Ang gibuntis lalang, binuhat sa Dios. Og katong lawasa mautos siya igsuon katong gianak ni Maria. So lawas ang gilalang, gibuntis. Therefore, pag ingon igsuon diha sa Colossus 2:9, for in him dwell the fullness of the Godhead. Sakto igsuon nga ang gipuy-an diha igsuon sa pagka-Dios katong lawas nga gilalang sa Espiritu Santo. Pero wa na nagpasabot igsuon nga pag ingon sa John 1:14 nga ang Dios ug ang pulong nahimong tao, apil di kahimong tao ang Dios. Wa na ang nahimo diha igsuon nga tao katong gilalang sa Espiritu Santo nga sumala pa, no, sa usa ka anghel ngadto kay Joseph igsuon nga mingstan nga bilang amahan ni Maria, asawa ni Maria. Sumala pa niya nga ayaw og pagpanuko kang Maria kay kanang iyang gibuntis lalang sa Espiritu Santo. Ang word lalang igsuon binuhat, hinimo sa Espiritu Santo. Mao to sang gibuntis ni Maria og mao to sa igsuon ang gipanganak ni Maria og mao to sang gipuy-an sa pagka-Dios sa Colossus 2:9. So mahinaot ko, no, nga nakahatag og pagtin-aw ang mga pangutana, no, kining ako ang mga bersikulo kong gigamit og nahatagan og pagtin-aw ang mga pangutana nga pinaagi igsoon sa mabasa sa Biblia. Okay? So sunod mga kaigsunan atong isgutan kining gitawag og pagkatawo, no, kagikanan sa pagkatawo ni Jesucristo, no, sa diha igsoon sa Isaiah 7:14 nagisgot igsoon og God is with us. So ang dunay usa ka Dios nga uban kanato. God is with us.
And kana igsoon nga Dios mo na sa igsoon ang katong Dios nga amahan nga matud pa ni Hesukristo ang amahan nga nagpuyo sulod nako maoy naghimo sa iyang mga buhat. So mo na sa igsoon ang Dios nag-iisang or the only one God igsoon, the only one true God igsoon. Nagisgutan, nagi-confirm mismo sa atong Ginoong Hesukristo nga katong nagpuyo niya ang amahan to siya nga mao ang manlalang. Asa mabasa? John 14 verse 10. So katong nagpuyo igsoon manlalalang, katong gipuy-an ang tawhanong lawas sa manluluwas.